Basta musiga na gani ni na gakam na na. Siga na to. Gakam na siya. Sabi ay kanta ani din sa buwan. Wala pa. Watawat walang pagluha. Nagmonitor ni. Dapat ito. Na-back up nga di. May ilaw sa nila. Iyo no. Ay, insakto yun ba si Alan nakainom lang kasi ni Asanuli mitang diri watawat na walang pagluha da tula manggod ni tula aptik ako ani magtula nang nag-eskwela pa ko wala naman ta mag-eskwela Winay, basig nag-apura ka, di ka mag-apura nay. Siguro nay, diri katapad na ko. Bay, nasuod ba mo ha, bay? Bay, ikaw nasuod mo. No. Dili kay, Dili, okay. ang kuan manggodo, layo mo sa video. Video. No. Nay, dito nay. Tapad mo na. Dira ikaw, ito ka nay, ni, mama. Na, oh, kanito. Kaya mo pasok naman ko dito gut. Sino maano din, kasi Kuha. nakapukos yan, di na pwedeng iliso-liso. Hindi po, sige. Tapad ba eh? Dili mama, sa tuod pa ka. Ayaw balian eh. Ay, ito na ipupun. Ay, wagay-way na ang hangin. Sa kanta. Kaya makutay ba yung mamira na ang atong pag-open ng bukang liwayway sa Tagbiraya. Nakalimot yung ko ani nga na ay mutulak o kanta. Kay, ni Amanda. Mamati kanay. Kay kaning ni ani usa ta dinhi pagtugon sa lupa ng araw. Tuklas na lihim ni Rizal. Walang nakakita nito. Istan iba o sa lupa. Malambot naman. Ano yun no? Ha? Para dili pa. Watawat na walang pag